Ito na decoration. Di ba nagbalon? Kaagi pa rin dire. Agi pa niya kay sa sikat na ron. Ah, Ang rindor niya. Asal tadi, Ricardo na masal. dire lang ko kaya mag-video-video ko. Oo. Kaya lang. Yo, Kalma ka ba yan? Halo. mana dek? Ito yung videohan ko. Saan lang negosyo agad? Saan mo negosyo agad? Saan yung negosyo ha? Ano mo negad? Premium siguro saan? Ano ba? Kaning butay yun. Ang saging yun ang Ewa. Jo, unsa ko niyo? Ang ano, bangga ka na bang? Pari na ito, pari na. Ito yung bugat. Ah, May lagrong pa. bangan anak. Ya dong. Ya. Ah, maklaro. Tugahan asa ni paingo? Asa ni magtuyo? Kapot. Pari pa ni, o anak, pari doon ni gamay rasa ito. Dah anak dia. Ano ba? Ako ka na hanggat kay namay. May mga number. Sakto ra naman gyapon. Sharon.
Kuha isda, Bob. Mingong isda. Dollar. Barato ra. Hmm. 250.